nagduda gyapon aga pipila ka mga netizens sa resulta sa investigasyon nga gihimo sa mga sakop sa kapulisan sa Labangon Police Station. Samutan pa nga si Simeon Gabotero hawd ka bakakon. Karon pa ko makasugat og bakakon sa tanang bakakon. Pinakagahi sa tanan nga mga nangamatay. Way klaro ning bataa. May maning isul-usako niya paasuhan. Di magtarong og tubag sa mga pangutana. Sud gawas ang iyang gabaga istorya. Ani nga Simeon Gabotero mga kabombo. Tungod nini, nagduda na pod hinoon ang mga pamilya ni Riamy Tokmo nga basin gimao-mao ang resulta sa investigasyon. Di mo tuo ang pamilya ni Riamy nga si Riamy o si Simeon uyab since December 5 last year. Di po mo tuo ang pamilya ni Riamy nga si Simeon Gabotero magpadadaan og kwarta ni Riamy Tokmo mga kabombo. Atol sa pagpakita sa dugang nga mga ebidensya, matod pa sa hipis sa kapulisan sa Labangon Police Station nga si Police Major Angelito Valleser ang manghod kuno manghod nga minor ni Simeon Gabotero maoy nag-angkas sa motor og nagsabak sa karton nga gisudlan sa batay nga lawas ni Riamy Tokmo nga gilabay dapli sa kalsada diya sa barangay Tisa ni Dakbayan sa Sugbo mga kabombo. Apan sa lihang naobserbaran sa mga netizens nga lahi man ang porma sa puwang nga helmet nga gipakita sa mga pulis nga matod pa mao kunoy gisulob nga helmet sa manghod ni Simeon Gabotero. Matod pa sa mga netizens nga lahi man ang porma og ang suwat nga makita nato sa loyo sa helmet nga puwa nga makita sa CCTV og sa gipakita sa pulis lahi kuno. Og naobserbaran nga mura daw og bag-o. Bag-o pag gipalit ang helmet nga puwa nga gipakita sa mga pulis mga kabombo. Tungod sa kakusog tingali sa dagan sa motor, di jud hinoon kayo tin-aw ang kuha sa CCTV. Unya gabi ipag yod kusog ang dagan sa motor, mo nang di jud ka ma-expect og tin-aw nga kuha. Dili gani maklaro ang naong sa mga sakay sa motor mga kabombo. Bernes sa hapon Agosto 11, akong gi-interview si Simeon Gabotero og akong gipangutana kung tinuod ba nga iyang manghod, iyang angkas sa paglabay sa patanglawas ni Riamy. Ang iyang tubag ingon siya mao ni ay dili oy. Matupan ni Simeon dili oy. Ingon siya nga ako ra man usa ang milabay ni Ria. Siya ra kuno usa ang nilabay sa patanglawas ni Ria. Buot manatong sabton nga wala magatugma ang gisulti ni Simeon Gabotero og sa CCTV footage nga gipakita sa mga sakop sa kapulisan. Sa unang interview ni Simeon Gabotero, gi-interview sa mga reporter, matod pa niya nga siya ra usa ang ni labay sa patayng lawas ni Riamy Tokmo og iya kining gisakay sa taxi mga kabombo. Unyang ipakita sa hipis kapulisan sa Labangon, nagmotor man ang milabay sa karton nga gisudlan sa patayng lawas ni Riamy Tokmo. Laktod pagka-istorya, wala mo tugma ang gisulti ni Simeon Gabotero og sa CCTV nga gipakita sa hipis kapulisan sa Labangon Police Station. Ingon si Simeon nga siya ra kuno sa milabay sa patayng lawas niya iyang gisakay og taxi. Unya ang gipakita sa hipis Labangon nga gisakay og motor ang karton nga gisudlan sa lawas ni Riamy Tokmo. Adios. Wa man magka-tugma mga kabombo. Wa magkatakdo. Tungod sa kaway klaro nga mga tubag ni Simeon, usa kini sa mga rason kung anong murag nalubog na noon ang investigasyon. Way klaro ni si Simeon Gabotero, mayo ning pasakitan. Mayo siguro pasakitan po nato ni si Simeon, physical torturon. Aron mosulti sa tinuod kay murag wa pa man ni mutagam ning bataa. Grabe ka bakakon. Karon ba ko makasugat og grabe ka bakakon. Dahi pa sa mga nangamatay. Hasta laing tao gidamay pa. Nga mao kuno nagsugo niya nga ibaligya ang cellphone. Hinungdan nga hasta si Roberto Gabison napasayinlan mga kabombo. Grabe yan bata. Karon pa ko nakasugat og grabe ka bakakon unya baga sa gaignaong. Baga kay og naong nga di na gyud balutlan og uwaw. Di pa gyud balutlan og uwaw kining si Simeon Gabotero mga kabombo.
Akong giadto pag gahapon, Bernes sa mga pasado alas 5 sa hapon. And ko bay, interview ko bay. Ingon siya nga kapoy na magtubag sa mga pangutana, balik-balik na pangutana, sige interview mga reporter nako, kapoy nagtubag. Ingon ko sa pangutana bay, tinuod ba nga imong minor nga manghod mo ikuyog nimo sa paglabay sa patayng lawas ni Riami Tokmo? Ang tubag ni Simeon Gabotero mao ni, dili ako ra man usa. Ingon ko nga nigawas lagi ang balita nga imong manghod kuno may kuyog nimo sa paglabay sa karton. Dito sa Daples Calzada sa Barangay Tisa, ang tubag ni Simeon mao ni, dili ako ra usa, sila attorney man ato. O ingon siya mo ni Antonio, sila attorney man ato. Dot bang sabton nga gimaomao sa abogado ang kini ag extrajudicial confession ni Simeon Gabotero. Kaya mo may gisulting Simeon nga dili uy, ako naman usa milabay sa patayng lawas ni Riami, sila attorney man ato. Tiyaw mo na. Nangutana ko nga kung gabay nigawas man ang balita nga imong manghod minor kuyog nimo sa paglabay sa karton nga gisudlan sa patayng lawas ni Riami Tokmo. Ang tubag niya mao ni, dili uy, ako raman usa. Sila attorney raman ato. Oh, sila attorney raman ato. Unsay buot pasabot niya nga sila attorney raman ato? Buot bang sabton niya gimao-mao sa abogado ang extrajudicial confession ni Simeon Gabotero? Nagpa-interview si Simeon sa mga reporter o on record na niingon si Simeon nga gisakay niyang taxi ang karton nga gisudlan sa patayng lawas ni Riami Tokmo. Karon, matod pa sa CCTV nga gi-present ni Major Balyeser sa Labangon Police Station, motor ang gisakyan sa mga suspect sa paglabay sa patayng lawas ni Riami Tokmo, Daples Calzada sa Barangay Tisa. But masabton nga wa mo takdo ang gisulti ni kini ang Simeon Gabotero og sa CCTV nga gipakita ni Major Balyeser. Amawas ni bata ay grabe ka makakon from the very beginning na makakadaan hangtod nga ni-execute og extrajudicial confession na makak lang yapon. Amawan to maman iparok ni assault sa prisuhan aron makaamgo ba. Mura wa man guning mangkatilaw sakit ning mataa. Dito ko gapon gaubog sina ga short. Wa joy lagom, way bunog ning bataa. Grabe kalagot ang publiko ngadto kaniya. Pero wa joy katilaw bisag labtik man lang. Ambot lang ka inig abot ani ngadto karon sa Cebu City Jail.